We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namon pinakadag-og pinakulaing balita sa Mindanao. Ako si Keko Campo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Tungod sa kusog nga ulan, pipila ka lugar sa Davao Region gibaha nitong Sabado. Ani ang report ni John D. Esteban. Kuha kini ni J.M. Mejos sa Jose P. Laurel Avenue sa Davao City Sabado sa gabi. Nga gitabangan na og tuklod kining usa ka jeep. Human mitiurok ang makina tungod sa baha. Kining kotse nga itom gibiyaan na lang sa karsada. Ug kining taxi mipugos nga mulahos apan pakyas kay taas na kaayo ang tubig. Ang mga nakaparada sa basement sa usa ka gambalay sa JP Laurel Avenue gipagawas na kay gisulod na kini og tubig. Daghan usab ang natanggong sa Dalang Rojas tungod sa baha nga daw nahimo ng sapa. Apektado sab ang mga residente sa Quirino Avenue. Samtang kining food delivery rider gidayeg sa netizens. Human makuhaan siya og video nga gitabok gihapon ang tagatuhod nga baha aron lang ma-deliver ang order nga pizza sa iyang customer sa Barrio Obrero, Davao City. Dinhi sa MacArthur Highway Matina, daw sapa na tungod sa kakusog sa sulog sa tubig gikan sa GSIS subdivision. Apan dinhi sa SIR Matina, daw gipahimuslan sa mga bata ang baha aron maka skimboarding usa kini ka aqua sport nga sa baybay lang ginahimo. Affected families is na all in all na to siya sa mga areas na flooded areas. Sa record mo sa 112 families. But after the flooding pag subside na namalig na po ni sila ng mga balay. Samtang sa aerial shot sa Barangay San Miguel sa Santo Tomas, Davao del Norte, makita ang lapad nga epekto sa pagbaha. Gawa sa San Miguel, apektado sab ang Barangay Kimamon, San Vicente, Tibalog ug Lungaog. Hinuon hatagan dayon og food packs ang 1,130 ka mga apektadong pamilya gamit ang fiber boat. Sa Matis City, 30 ka balay ug 6 ka pamilya ang apektado sa baha niadtong Sabado. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Pipila sab ka lugar sa Mindanao ang gibaha. Low pressure area nga ginabantayan karon sa pag-asa gawa sa Philippine Area of Responsibility. Posibleng mahimong bagyo. Ani report. Usa ka parte sa lane sa highway sa Barangay Bagong Bayan sa lungsod sa Magpet, Cotabato ang natabuna na sa mga midahiling yuta og bato. Epekto sa walay puwas kapag ulan. Wala hinuin na aksidente sa lugar. Nagtinabangay na ang mga residente ug MDRRMO sa pagtanggal sa mga yuta ug bato sa karsada. Naguba kining hanging bridge diyang bibaha ang sapa sa Barangay Filomena sa Makilala, Cotabato tungod sa kakusog sa sulog sa tubig nga may dalang sanga ug kahoy niya itong Sabado sa gabi. Wala hinuin na disgrasya sa panghitabo.
Apan 15 ka banay ang temporaryong nagtinir sa covered court sa barangay Luwayon, human gilunupan ang ilang mga balay. Gilayong mihatag og hinabang ang provincial government sa mga apektado. Samtang dinhi sa covered court na lang sa barangay Palma Perez sa Mlangco, Tabato, temporaryong nagtinir ang 24 ka mga banay kansa nga balay nalunupan tungod sa flash flood niadtong Sabado sa gabi. Ang pag-ulan epekto gihapon sa easterlies nga nakaapekto sa tibok Mindanao. Busa expected gihapon nato nga makasinati kitag init nga panahon, most especially sa buntag. Ug pag moabot ang hapon ug ang gabii, adunay tsansa sa mga isolated or mga patak-patak na mga pagbundak sa ulan, kilat ug dalugdog tungod sa mga localized na mga thunderstorms. Ginabantayan usab sa Pag-asa ang usa ka low pressure area gawas sa Philippine Area of Responsibility duol sa Mindanao. Sa pagkakaroon, wala pa kini direct na effect sa bisan asa nga bahin sa Pilipinas. Apan according to our weather models, posible nga within the next 3 days mahimo na kini og bagyo. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Daing grupo na usab sa mga frontliners sa Davao City ang nabakunahan og first dose sa Sinovac vaccine. Atong sayron ang dugang detalye sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Real mga trabahante sa mga medical laboratory ug private swabbing center sa Davao City ang nabakunahan karon og first dose sa Sinovac dinhi sa Dakbayan sa Davao. Hilabihang lipayan ni Jean Flor Almeron, accounting supervisor sa usa ka medical laboratory sa Davao City, nga nabakunahan na siya karon og first dose sa Sinovac. Dakong risgo kuno nga matag adlaw moatubang sila og mga tao nga mopailom og laboratory test kinsa posible nga virus carrier. Akong trabaho pod murag dool sa mga patient ba, mga asymptomatic nga mga kuwarman takabalo kung positive ba sila or kuan wala. Oo, syempre. 300 to 400 katrabahante sa mga swab center ug medical laboratory ang target nga mabakunahan karong adlaw. Gihatdan usab og dugang supply sa bakuna ang Magallanes Elementary School, ingon man ang A. Mabini Elementary School nga nagabakuna usab og second dose sa first batch sa mga nabakunahan. Yan kanang mga naga-swab, nagakuan. O na ato ang priority sa karon. Atong holiday, April 9, gitiwas na to ato ang ubang mga health workers, no? KBHWs, BNS, and katupang uban pa na nasa 911 and the rest pa mga frontliners. Adunay mapahimangno ang kagamhanan ngadto sa mga vaksini sama sa dili mamahimong bakunahan ang mga nakadawat og DQR advisory alang sa mandatory swab test sa up to third generation nga contact sa COVID positive. Naka-allow ang QOH Davao Region for seniors na bakunahan ng Sinovac. And other reminders for pregnant women in their first trimester or yung mga women na not sure of their pregnancy status, hindi pa pwede magpapakuna. Real gitakda nga makadawat og dugang Sinovac vaccine ang Davao karong semanaha ug giplanuhan na ang pagpili og lain usab nga grupo nga turukan. Real. Okay, daghang salamat Sheila Vergara Rubio. Dry run sa pagpatuman sa citywide QR code system sa Cagayan de Oro City, gisibog karong Mayo. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Tungod sa mga yangungo sa mga Cagayanon nga galisod og sulod sa server o register sa QR code system sa Cagayan de Oro City, giaprobahan na sa City Council ang pag-extend sa full implementation niini ngadto sa Mayo 4. Kini aron tanang Cagayanon ug mga tawong gaadto sa syudad makakuha na og QR code. Nanawagan og dugang pagsabot ang LGU ngadto sa katawhan, sanglit na sayod sila nga adunay problema sa server sa QR code system. Tungod kuno kini sa sobra kadaghan sa mga ga-access sa website. Hinoon ginapangitaan na kuno nila kini og solusyon. Gikan Abril 5 hangtod Mayo 4, dili papantangan og multa ang mga establishmento nga wala gapatuman niini. Ingon man silutan ang mga tao nga wala pay QR code. Makakater na siya og at least 300 users per minute. Oh. Okay. So sa karon lang gyud sobra gyud ang number ana nga gadungan og access sa atong servers. Samtang nagpahimangno ang DILG Region 10 ngadto sa mga LGU sa rehiyon nga adunay kaugalingong QR code system nga i-align kini sa StaySafe.ph app sa national government. Katong mga LGUs nga wala pa contact tracing applications, wala na needs sa ilahang palit pa og other contact tracing applications kay libre ang atong Stay Safe nga application. And this will be the national government's official digital contact tracing system. Kauban si Makoy Sempron sa kamera.
Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Nangandam na ang atong kaigsuonang Muslim sa Mindanao alang sa Ramadan ugmang adlaw. Gisiguro sa mga Muslim religious leaders sa Zamboanga City nga sundo nila ang mando sa local IATF kalabot sa pag-adto ug pag-ampo panahon sa Ramadan. Matud ni Ustad Rafi Ahmad sa moske sa Barangay Santa Barbara, padayong iobserba ang social distancing ug pagsulob og face mask sa sulod sa moske. Ug kung ibalik sa GCQ ang syudad karong Abril 15, ilang sundon kung pila ka tawo ra ang tubutang makasulod sa moske. Karong ubos sa MGCQ ang syudad, 50% sa capacity ang pwedeng makasulod. Apan kung ibutang sa GCQ, napulo ka tawo ra ang makasulod. Bawal gihapon ang mga bata ug tigulang. Sinasabihan ko sila, kailangan sumunod tayo sa health protocol. Kung nagkaroon katunayan naman, nagpapasalamat kami, yung mga taong punta dito, sumunod talaga kami sa health protocol ng IATF. Miabot na sa 22 ka barangay sa Cagayan de Oro City ang naapektuhan sa ASF. Atong zero ng dugang detalye sa report ni Ethel Ipanag. Ulahing nadugang sa ihap sa mga barangay sa Cagayan de Oro City nga nasudlan sa African Swine Fever kon ASF mao ang barangay sa Kauswagan ug barangay Ipunan. Sa barangay Kauswagan, kamulo na usab sila sa profiling aron masuta ang mga farmers nga naapektuhan. Nasudlan na kita, ang unang atong kaso dito sa may part of Zone 6, Kauswagan. So, may gayon na to BTAP last last week na itabo nag-BTAP tanan dito sa within 500 meters from the ground zero. Samtang sa barangay Ipunan, sa Sabado gilayon pagasugdan ang pagkal sa matag baboy nga sulod sa 500 meter radius. Taliwala sa atong mga pahimangno nga dili magbahog og pasaw na paghihapon mo nang nasudlan gyud kita. Nasudlan. Kining si Cristo Rey Villanueva, tag-iya sa baboy nga nagpositibo sa ASF. Aminado nga mibahog siya og pasaw sa pagpakaon sa iyang mga baboy tungod kuno sa kawadon. Naman luoy sa ako na baboy ra kong saligan, di na maayo padayon ng pasaw kay. Akong kabahin. Sa ulahing datos, kapin 2,000 na ang na-depopulate ng mga baboy, samtang 783 ka farmers na ang apektado sa syudad ug sobra 4.8 million pesos na ang nahatag nga cash assistance sa mga apektadong hog raisers. Kauban si James Yap sa kamera. Ako sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Target sa DPWH-11 nga mahuman ang paghimo og bike lane sa Davao City karong bulan sa Hunyo. Ano ang report ni Argil Relator? Mas mahataga na og visible nga saktong dalan sa National Highway, labi na og gabii ang mga nagabisikleta sa Davao City. Sanglit gawa sa marking sa bike lane, gibutangan sab kini og suga o road reflector. Lakip kini sa Davao City Bicycle Lanes Project nga gisugdan ni atong Pebrero, nagipondohan og 145.3 million pesos pinaagi sa DPWH-11. Lakip sa maong proyekto ang konstruksyon sa separate bike lanes gamit ang pavement markings ug reflectorized flexible bollards, warning ug regulatory signs, lane ug road sign markings. Ang total project length niini is naa sa 43 lane kilometers na nahimutan sa Dalang Roas Boulevard, sa Davao Cotabato Road, sa Quezon Boulevard ug sa Sandawa. So sa karon anaa na ta sa 25.83% sa atong accomplishment ug we have already touched almost 9 kilometers sa tibuok length sa proyekto. Sa karon, miabot na sa halos 9 kilometers ang nahimo sa DPWH-11 ug gilaraw nga mahuman ang 43 kilometers sa maong bike lane project sa Hunyo karong tuiga. This is a convergence project with the DOTR under the Bayanihan to Recover as One Act. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao.
tulong kabalay sa Purok Juan Garcia Galaxy Barangay Banza, Butuan City. Matod sa kumbiruhan, kinitungod kuno sa nabiyaang nilungag, hinungdan nga naog daw ang panimalay ni Remy Palacio. Naog daw sab ang balay ni Robert Palacio ug partially damaged ang balay ni Joseph Palacio nga pulos gama sa light materials. Duha ka balay ang naog daw sa sunog sa Purok 7, Barangay Maog, Butuan City. Base sa investigasyon, nagsunog kuno ang kalayo sa balay ni Rosalinda Moraga ug nadamay ang duha ka anda ng balay sa silingang si Dante Peñaverde. Napilo kasunog ang pipila ka mga sakyanan, 15 ka mga computer set ug binuhing baboy. Sa Cagayan de Oro City, bumper to bumper ang traffic sa may Zone 4 Barangay Agusan, dihang naguba ang usa ka oil tanker tunga sa dalan nga nakababag sa tulo ka lane sa mong kalsada. Gipaningkamutan gilayon sa otoridad nga matanggal ang tanker sa kalsada nga milungtad og pipila ka oras. Posibleng pamultahon ng operator sa mong truck gikan 1,500 ngadto sa 5,000 pesos tungod sa obstruction to traffic and travel lane. Sa Tagbina, Surigao del Sur, giaresto ang driver sa dump truck nga si Roberto Villabeto ug pahinanting si Rodan Tagod. Humanaharang sa checkpoint sa Barangay Soriano ang ilang kargang tabla sa tuog o gitawag og Philippine Rosewood nga bawal putlon. Walay napakitang dokumento ang duha sa mong mga tabla nga may balor ngadto sa kapin 100,000 pesos. Pasaka ng mga dinakpan og kasong pagsupak sa Presidential Decree 705 o ang Revised Forestry Code of the Philippines. Pipila ka balay sa Barangay Lumbia sa Cagayan de Oro City ang nasunog. Dugang detalye sa live report ni Ethel Ipanag. Ethel. Yasara anaa sa 3 ka panimalay ang nasunog kung asa kapin 300,000 pesos ang kantidad sa nga danyos. Makita sa video nga kuha sa Lumbia Fire Station ang kabaga sa aso sa nahitabong sunog sa KM7 Acacia, Barangay Lumbia sa Cagayan de Oro City miaging semana. Dili mo ubos ngadto sa napulo ka balay ang totally damaged ug tulo niini ang partially damaged kung asa kapin 300,000 pesos ang kantidad sa nadamyo sa sunog. Kamulo pa sa investigasyon ang kabomberohan sa hinungdan sa sunog, apan posibleng tungod kuno sa nabiyaang nilungag o faulty wiring. Gama sab sa light materials ang pipila sa mga balay. Magbalantayon kita, especially nga init pagyapon ang ato ang panahon karon no. Kung galuto kita, dili na to biyaan o i-check na to atong mga wiring sa atong balay-balay kay dali ra kay na siya masunog during sa inani nga mga init nga panahon. Hinoon wala may natala nga samaran sa maong sunog. Samtang pipila sa mga nasunugan, nanawagan og tabang. Mga gid mig ayuda nga tabangan mi nga matagaan mi og kanang sin o kahoy amo mga gamit kay unsao man namo. Kung may matabang maayo gid kay mga kuandan mga sina bugas kuan yun importante gid kuan makatukod gid mi kay na mga bata man. Miabot sa 68 ka individual o 16 ka mga banay ang nasunugan nga nahatagan og pasiunang tabang sa barangay ug lokal nga kagamhanan. Kato mga napulo ka mga totally damaged o tulo ka mga partially damaged na may kanang assistance nga mahatag sa atong syudad no. Ang sa barangay mangitag paagi uban sa atong Kapitan Alexander Turalba nga unsa pay pwede nga mahatag sa ilan. Sara sa kasamtangan majority sa nasunugan nagdumili nga matransfer sa lang temporary shelter sa covered court sa nasampit nga barangay. Sanglit pipila kanila nakisa ka lang sa ilaang parente o sa ilang silingan aron daw dali nilang ma-access ilang panimalay daw masugdan sa pagpanglimpyo. Sanglit alang ni atong buot nga mutabang mamahimo kamong makig-coordinate ngadto sa barangay hall sa Barangay Lumbia aron kamong magaydan. Sara. Okay, dagang salamat, Ethel Ipanag. Empleyado sa City Hall sa Cagayan de Oro City ug kaubanan nini dakpan atol sa bypass operation. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Arestado ang 44 anyos nga si Macbeth Ratonil, 15 empleyado sa Human Resource Management Office sa Cagayan de Oro LGU human sa gikasang bypass operation sa 11 Corner 21st Barangay Nazaret. Dakpan sabang igagaw ni ining si Enesio Villanueva, 40 anyos. Napalitan ang duha og usa ka sa 6 suspected sabu ug laing tulo pa ka pakete ang nakuha nga nagkantidad og 102,000 pesos, .38 caliber pistol ug 5 ka bala. Oo. Kay dako man pero ato pang okayon ang pinaka source gid ani nila. O ang pinaka main gid nila nga para makuha pag nato kinsay panagapunuan ani nila nga kaning nangadakpan. Gilimod sa mag-igagawng suspitsado ang krimen kinsa magatubang og kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act.
Sa Dumingag, Zamboanga del Sur, arestado ang gikonsiderang high-value individual nga si Barangay Bag-ong Valencia Kagawad nga si Guillermo Buscato Jr. human makuhaan og gituwang shabu. Na-recover gikan kaniya ang 5 ka pakete sa gituwang shabu nga nagkantidad og kapin 6,800 pesos og buy-bus money. Kasuhan og paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang suspect. Sa Pagadian City, arestado ang mga suspect nga sila Radial Ladjaliam, 24 anyos, ug Janari Bargayo, 27 anyos. Pulos walay trabaho atol sa buy-bus operation. Nadakpan ang duwa sa balay nga ilang girentahan sa Purok New Tudela, Barangay San Pedro. Gikanta ang duwa sa ilang mga parokyano nga una nang nadakpan sa kapulisan. Nakuha gikan sa mga suspect ang 6 ka pakete nga gituwang shabu, mark money ug parapernalya. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Libreng driving course alang sa mga tagnipanon gitanyag sa El Salvador City Police. Ang detalye sa report ni Ethel Ipana. Usa lamang ang mag-uumang si Eddie Hami sa dili moubos sa 100 ka mga tagnipanon nga nakaapil sa libreng seminar alang sa theoretical driving course nga gipangunahan sa El Salvador City Police uban sa LG ug ubang ahensya. 12 ka tuig na si Eddie nga SP lang iyang nalukat sa LTO tungod sa kakulang og requirements. Busa nalipay siya sa talagsaong higayong makaapil sa maong programa. Restro among motor na may lisensya. Di na may madlock og dakop sa pandalan. Ano na kompleto naman may. Prioridad sa libreng seminar ang mga nanimuyo sa lagyong lugar sa 15 ka barangay sa syudad. Kabahin gihapon kini sa programang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict con ELCAC. Para kini sa ato mga kaigsunan nga to sa bukid lagi aron mapasabot sa ila nga atong mga programa nga atong gihimo dinhi katong namang mga kaigsunan dito nga wala intawi mga kaning mga lisensya. Mao ni ato ang nakitang intervention ma'am gumikan sa ato diri sa El Salvador City nga taas ta og kining national highway unya naghantag mga traffic accidents. Human makumpleto ang sessions ug mapasar ang exam, aduna sila madawat nga certificate of completion nga ilang magamit sa pagkuha sa ilang lisensya. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Usa ka dancing traffic enforcer sa Tagum City, Kinsa, nag-Alaviva Hot Babe ang nag-viral online. Ato siyang ilalahon sa report ni John D. Esteban. Daghan ang nalingaw ni ining viral video sa usa ka dancing traffic enforcer sa Tagum City, Davao del Norte. Samtang nagmando sa dagan sa trapiko, todo hataw sa pagkiay ang traffic enforcer. Sabay sa kanta nga sayaw kikay. Ang maong traffic enforcer na ilhan nga si Ryan Tanod-Tanod, kinsa sakop sa Tagum City Dancing Traffic Enforcers. Kung sa ka-traffic sa dalan, para na lang pag ma-entertain na to ang mga drivers o uban nga mga mga pasahero sa motor katong sa una ma'am naundang kay tungod sa pandemic. Dili lalim ang trabaho sa usa ka traffic enforcer. Gumikan kanunay mabulad sa init o usahay maulanan pa. Apan padayon ang pagpaningkamot ni Ryan alang sa iyahang pamilya. Amo lang pong ginapan ko mga naka-take with vitamins aron malikay din sa mga sakit-sakit. Binakaroon sa pandemic ng COVID-19. Sa panahon karon nga grabe kahuot ang trapiko, kinahanglan sa mga motorista ang mga sama ni Ryan nga makapawagtang sa kahasol ug stress dala sa traffic. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Ana sa kapin 11,000 ang new COVID-19 cases sa Pilipinas karong adlaw. Samtang lapas 136 milyon na ang nagkasakit og COVID-19 sa tibuok kalibutan. 11,378 ang new COVID-19 cases sa Pilipinas karong adlaw. Busa 876,225 na ang kinatibuk ang kaso sa COVID-19. Samtang anaa sa 157,451 ang active cases, dihang 703,625 ang nakarecover ug 15,149 ang namatay.
Samtang lapas 136,063,000 ang nataptan ng COVID-19 sa tibuok kalibutan. Sobra 77,446,000 ang recoveries ug kapin 2,937,000 ang namatay. Ug sa Mindanao, misa ka pa sa 3,398 ang COVID-19 active cases. Human 61,881 na ang dunay COVID-19. Ana sa 56,072 ang naayo na ug 2,411 ang namatay. Bukod sa Zamboanga City LGU nga ibutang sa General Community Quarantine ang syudad. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao pinaagi nining report. Mihangyo ang Zamboanga City LGU ngadto sa National IATF nga ibutang ubo sa General Community Quarantine ang syudad sugod April 15 hangtod 30 tungod sa nagasakang kaso sa COVID-19. Kasamtangang anaa sa MGCQ ang syudad. Gani naka-lockdown karon ang City Engineers Office, City Planning and Development Office, City Human Resource Office ug City Tourism Office nga anaa sulod sa City Hall kay dunay nagpositibo sa sakit. Samtang magpabiling sirado ang mga beach ug inland water resorts sa Zamboanga City hangtod April 30. Una na kining gipasirado ni atong April 2 hangtod 11. Apan tungod gihapon sa nagasakang kaso sa COVID-19 sa syudad, gilugwayan kini. Gitugutan na sab sa Zamboanga City LGU ang pagpakita sa negative sa Liva-based RT-PCR test result aron makasulod sa dakbayan sugod ni atong April 6. Bugtong Philippine Red Cross Molecular Laboratory lang ang dunay RT-PCR sa Liva test sa Zamboanga City. Miabot na sa 4,611 ang total COVID-19 cases sa Zamboanga City. Misa kasab sa 321 ang active cases, suman 4,093 ang nakarecover na ug 197 ang namatay. Sa Davao City, usa ka 10-month-old baby boy nga taga Magtuod ang nagpositibo sa COVID-19. Asymptomatic ang baby. 14,041 na ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City. Misa ka sa 404 ang active cases, sumanatala ang 12,956 recoveries ug 681 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, 3 ka empleyado sa Provincial Health Office sa Misamis Oriental ang nagpositibo sa COVID-19. Duha niini 25 anyos nga lalaking taga Barangay 14 ug 51 anyos nga babaeng taga Barangay Ipunan nga na-expose sa kauban ng nagpositibo na daan sa sakit. Samtang ang laing usa, 33 anyos nga lalaking doktor nga taga Barangay Carmen, kinsa nabakunahan na ni atong March 19 ug na-expose sab sa nagpositibo na sa sakit. Asymptomatic kini. Anana sa 4,331 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. Doon na kini 242 active cases, suman 3,886 ang nakarecover na ug 203 ang namatay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Yawag ang mga Davaoenyo nga mo-avail sa usa ka scholarship program, alayon ang TESDA. Gitanyag kini sa buhatan ni Davao City 1st District Congressman Paulo Duterte nga mitumong sa paghatag og accessible education ug padayon nga kaalam ngadto sa mga Davaoenyo kinsabot makabaton og bag-ong skills ug ma-enhance ang ilang mga talento ug kaalam taliwala sa pandemya sa COVID-19. Lakip sa mga kursong gitanyag makapalambo sa ilang livelihood skills sa katawan. Ang mga interesadong aplikante gikinahanglan mag-edad og 18 anyos ug high school. Alang sa dugang detalye, mamahimong mag-inquire sa 1st Congressional District Office sa Ponciano Street, Davao City o di baka tawagan o i-text ang number sa inyong TV screen. Mga kapuso, way puas ang among pagkatunog balita. Bisitahin www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw paulahi sa mga dagkong balita sa nagkadayang rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katumang ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Riel Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sarah Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino.